Nasakmit sa mga personahe sa Naval Forces Eastern Mindanao ang minilyon nga kantidad sa smuggled nga sigarilyo ato sa intelligence-driven counteraction operation sa pakig-alayon sa Police Station 4 ug Bunawan Police Station 6 sa warehouse o boarding house sa Purok 19, Cabanes Road, Barangay Ilang, Davao City, Huwebes, Hulyo 3. 431 ka master cases sa klase-klaseng brand sa sigarilyo ang nasakmit ato sa operasyon. Gibana-bana ang anaa sa 8.6 million pesos ang kinatibuk-ang kantidad niini. Apil sa na-recover ato sa operasyon ang itom nga sling bag, 2 ka sachet sa gituang shabu, 1 ka arms core caliber .45 pistol, 1 ka magazine ug 7 ka bala sa .45 nga pistola. Nana sa kustodiya sa Bureau of Customs ang mga kontrabando. Gidalasab sa SASA PNP ang ubang ebidensya alang sa himuon pang investigasyon. Subay sa report sa kapulisan, nakasibat ang suspitsado nga si alias Jumar dihang nakamatikod kini nga adunay mga operatiba nga padulong sa iyang area. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.